So I hope nakasabot atong sa sine o cosine. So share nako ning. Okay, so next is atong i-discuss na pod ang graphs of cosecant and secant functions. Okay, so ingon ani ang nawong sa ato ang secant nga function. So if ingon ani ta, di ba ang cosecant function nato is the reciprocal of sine. So mo ni siya ang atong sine nga function kini bitang black nga drawing. So since reciprocal man siya, ingon ani iyahang graph, mura siya gitungtong sa mga sine, curve gyapon siya. Paana. Okay, then this one ana o dira Okay, mao na siya ang graph sa atong cosecant nga function. Okay, so if our x is equal to 0 for these values, okay, so mao man ni siya ang value sa sine niya. So sine sa I mean sa cosine niya. So ano cosine man ni dapat sine ni secant. Okay, so sayop lang ni siya sa class ha. Okay, nasayop ra ni siya class kana. So sa cosecant no kay sine man, so sine sa 0 is 0. Nasayop ra ni ang kining gisuwat diri. Sine sa pi kini ra siya ang sayop actually. Uy, di naman makaya. Di na makaya. Di na makaya. Eh, Sure ba? Magtuon gyud og ayo kay para makaya. Kaya nun kay para makapasa. Okay, so nasayop ra ni secant na. Secant I mean sine ni sine. Sabi ko. Okay. So this is sine. Okay, this is sine x. Okay, so next is this is cosecant po ni siya. Nasayop ra na siya. Cosecant x. And kini siya. Okay. So sakto na na. So square root of 2 over 2, square root of 3 over 2. Sakto na ang mga values dira And then if we graph, if we have cosecant x, so di ba 1 over sine x, so 1 over 0 is undefined. So umaw nang sa 0 na atay kini nga line, imaginary line. Pasabot ang atong graph dili mo touch ana nga line. And also diri sa pi. When x is equal to pi, dili po na mo touch ang graph dira When x is equal to 2 pi, dili po na siya mo kuan dira. So ang kada divisible by pi or multiples of pi, 0 pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi. Okay, so negative pi, negative 2 pi, tanan nga kanang multiples of pi, kanang mga walay denominator, no? Pi, 2 pi, negative pi, 2 pi, 3 pi, mga nanay imaginary line dira no? So kana. Okay. So mo na siya ang iyahang graph. Okay. So ang domain ani is naghapon siya mga values sa the set of real numbers such that sine x is not equal to 0 or the set of all real numbers such that ang x is not equal to pi times k, where k is equal to the set of integers. So pasabot, pi times 1, pi times 2, pi times negative 1, pi times negative 2, pi times negative 3. Kadto, walay mga value sa dili to siya labot sa atong domain. So remember this.
Okay, ang domain niya is equal, dili pareha sa sine o cosine. Ang domain niya is the set of all real numbers. Kini siya the set of all real numbers such that sine x is not equal to 0. Or the set of real numbers such that x is not equal to pi times k, where k is an integer. Okay. So ang range niya is from negative infinity to negative 1. Diba? Wala may values dire between kang 1 o kang negative 1. Mo man siya no ang ato ang range. Di ba ang atong range sa sine is 1 to negative 1. So ang range nato sa ato ang cosecant is gikan sa negative infinity, diri sa ubos negative infinity padulong kang negative 1, nya walay value diri, yun gikan sa 1 padulong sa positive infinity. So mo nang range niya. Okay, sa secant is 1 over cosine. So mo na ang values niya. So diri apod, no? So ma-zero man ang atong cosine sa pi over 2, sa 3 pi over 2, sa 5 pi over 2, sa 7 pi over 2, no? Ma-zero siya dira So pag i-reciprocal na nato 1 over 0, that is undefined, no? So pasabot dito sa mga divisible by pi over 2 or mga multiples of mga dili day kanang kuan daay siya kanang 3 times pi over 2. Dili. Okay, so pag-add pag-add ang numerator tapos 2 ang denominator, no? So pag-add ang numerator tapos 2 ang denominator, walay value ang secant x dira undefined. So mo nang sa pi over 2 na siya imaginary line dira diri apod and dira. So pasabot walay value ang function dira nga part. Okay, so mo na siya dira. Okay, so as you can see kining itom mao ra pud na ang atong cosine nga function kana mura siya gipatong, no? Okay. So ang domain ani is again the set of real numbers such that ang cosine sa x is not equal to 0, or the set of all x such that x is not equal to pi k over 2, where k is an odd integer. Unsa man ang odd integer? Bungkig. So that's 3, 5, 1, negative 1, negative 3, negative 5, negative 7, negative 9, 7, 9, kana mga bungkig, no? So mo na siya ang domain. Ang range niya is the same, negative infinity to negative 1, yun 1 to positive infinity. So as you can see, walay values dira in between sa ato ang 1 ug negative 1, no? So gikan na siya dira. Okay, so let's see how to graph this one. So graph the reciprocal function of the given function. So i-graph na nato ang reciprocal function aning given nga function. Then determine the domain and range of the function. Set up the vertical asymptotes. Okay, ang tawag atong mga lines nga katong murag imaginary line mo to siya ang mga vertical asymptotes sa function nato. Okay, so that kato siya mga asymptotes of the function pasabot walay value ang function dito Okay, then draw a smooth curve view similar to the graph of the cosecant and secant function. The ends of the curve should approach the vertical asymptotes. Okay, so extend the graph to the right and to the left as needed. So, kini atong i-graph. Okay, so sketch the graph of y is equal to 3 cosecant of 2 times x plus pi over 4. So first is ato sa siyang i-graph ang cosecant 2 may same ra gyapon ganina unsa may reciprocal sa cosecant. Sa reciprocal sa cosecant
x is equal to 1 over sine x. Okay? Okay. So, ako saan ang kopyahon? We have y is equal to 3 cosecant 2 x plus pi over 4 minus 1. Okay. Sige. Stop share. Okay. So, class, magkuan sa ta kanang tubig break o ihi break. Kadjot lang yun. Pause na. Okay. Sige. Padayon na ta. Nag 5 minutes na ba to? Wala pa no. Okay, so kana lang. Okay, so akong suggest sa inyo class, well nag-class it ani. Dapat nag-drawing sa mudira kay para dili mo laayon at the same time maka-follow mo sa atong lesson. So again, we have y. So example number 3, you have y is equal to 3 cosecant 2 times x plus pi over 4 minus 1. Again, kinsa si A, you have 3. Si B, you have 2. Si C is equal to Pi over 4. pi over 4. Ang D na to is negative 1. Okay, mo ra gyapon to tong process. So, domain na to. Later na ta magkuan sa tong domain of range, mga amplitude. So, atong kinahanglan is katong C plus 2 pi over absolute value of B. Okay. So, naakay pila man. So, C na to is pi over 4. So, tapos pi over 4 over 2 pi, plus 2 pi over B, which is 2. So, ma-cancel na ng 2. So, this will be, pareha ra ganina, no? Pi over 4 o 5 pi over 4. So, ibahin na nato kaupat. The same ra gihapon. Di na nakautrohon class. Pareha ra man na ani, pi over 4 o 5 pi over 4. Ana, no? So, you have value sa tong x. So, si x. Okay, so you have pi over 4. 2 pi over 4, or that is pi over 2. Then we have pi. Then 3 pi over 4. Ay, sorry. Wrong. Pi over 2, 3 pi over 4. Pi. Then 5 pi over 4. Pi. Then 5 pi over 4. Okay, sunod. Again, diri naman tano. Diri na ta sa x. Sunod sa x, diri na ta sa x plus pi over 4. So you have x plus, ando. Okay, so you have x plus pi over 4. So pi over 4 plus pi over 4, pareha ra pud na ganina, plus man din ni. So plus, so pi over 4 plus pi over 4, pila naman ka pi over 4? Duha. Nakay 2 pi over 4. Sige, ato nang tinumba nung dira. Pi over 4 plus pi over 4. This is 2 pi over 4, or that is pi over 2. Dili na tas kilid ka para dili bungkag. Okay, so pi over 4 plus pi over 4. This is 2 pi over 4.
So this is pi over 2. Okay, so pi over 2. Sunod, pi over 2 plus pi over 4. This is 2 pi over 4 plus pi over 4. So 2 plus 1, that is 3 pi over 4. 3 pi over 4. Okay, so this will follow class tanawa. Iyaharang copy ang nasa right. So this will be pi. This is 5 pi over 4. This is 6 pi over 4 or 3 pi over 2. Sunod, i-multiply na to og unsa na ta? Unsa na ta class? Kini na, diri Multiply. na. Okay, so multiply na to 2. So 2 times, okay, so you have 2 times x plus pi over 4. So you have 2 times x plus 5. Okay, so 2 times pi over 2. Napunta, scratch na punta. Okay, 2 times pi over 2. So makancel ang 2. This will become pi. No? Sunod, 2 times 3 pi over 4. Makancel ang 2 ug 4. Mahimong 3 pi over 2. No? Sakto? 3 pi over 2. Sunod, pi times 2, that's 2 pi. Sunod, 2 times 5 pi over 4. Makancel ang 4 ug 2. Mahimong 5 pi over 2. 2. Okay, 5 pi over 2. Sunod, 3 pi over 2 times 2. So, makancel ang 2. That is 3 pi. 3 pi. So, kwaon na to ang sign. Kay para kuan. Kwaon sa nato ang sign kay cosecant man na no. Kapag dili ta maglibog, kwaon na to ang sign. Sign sa 2x plus pi over 4. Pila man ang sign sa pi? So, sign sa pi. Sign sa pi. Pila ang sign sa pi? Balik ta. Okay, sign sa pi. Haman ang pi. Uni ang pi. Unsa ga itong sign? Ang x value or ang y value? Y. Ang y. So, natay 0. No? Okay, balik ta. So, sign sa pi is 0. Okay, sunod. Sign sa 3 pi over 2. Naman to siya sa kuan, sa tunga. O sa ubos dahil sa ubos. 3 pi over 2. Sign is negative 1. Negative 1. Unya, ang 2 pi nasa 0. So, unsa man na? So, 0 po. Pareha man sila sa 0, di ba? Ang sa sign. Okay, ang 5 pi over 2 class. Okay, balik sa ta sa ato ang kuan ha, sa atong circle. Okay. Mo man ni siya si pi over 2. Ani? Pi over 2, pi, 3 pi over 2, 4 pi over 2, 5 pi over 2. Pareha ra ni siya dira Again, nagets ninyo? Kini si pi over 2 ug si 5 pi over 2. Dili na lang ko mag-drawing. Wala man to, no? Ana. Mo man ni siya si pi over 2. Diri si 2 pi over 2. Si 3 pi over 2. Si 4 pi over 2. Mo ni siya si 5 pi over 2. 5 pi over 2. Mo na po din siya 6 pi over 2. 7 pi over 2. 8 pi over 2. Muna na siya class, magtuyo ka siya. So pasabot unsay coordinates ni 5 pi over 2. Pila man ni? 1, 0. No?
So, unsa man iyahang sign? Sign ni 5 pi over 2 is 0. So, this is sign sa 5 pi over 2, which is 0. Okay. So, dita, balik na po ta sa atong gigraph. Ano to? So, this is 0. Ang 3 pi, parihara na siya sa pi. Kay pag adto na to sa 3 pi, umay siya 6 pi over 2, that is equal to 3 pi. No? So, pila kay, unsa kay coordinates dire? Negative 1, 0. Ang sign, wrong ta di ay class. Bali. 0, 1 man eh. Sorry. Anong na 0 man na? So, 1. Okay, sa 3 pi, ang sign niya is 0. No? So, you have 0. Okay. So, ato na dayong kwaon ang reciprocal niya. Kay cosecant mo na itong kwaon, reciprocal. Kay cosecant. Kay cosecant ni 2x plus pi over 4 na. No? So, you have, ay ato sa daong okay. So, atong kuan. So, atong himuan og atong i-reciprocal. So, 1 over 0, this is undefined. No? Sunod, negative 1. 1 over negative 1, this is negative 1. Okay, tapos, 0, 1 over 0, this is undefined. No? Tapos, we have 1 over 1, this is 1. Then you have 1 over 0, this is undefined. Okay? Gets undefined. Basta 0 ang denominator. Sunod, ato siyang multiply og 3. So, 3 times cosecant of 2 times x plus pi over 4. This is undefined gyapon ni. Sag i-multiply na nato 3, undefined ni and undefined ni. Okay, so multiply nato og 3. 3 times negative 1, this is 3. Then 3 times 1, this is 3. Okay, sunod, minusan nato og 1. So you have y is equal to 3 cosecant 2 times x plus pi over 4 minus 1. Minus 1 ba to? Minus 1. Okay, so kung minus 1, undefined gihapon ni. Again, undefined. Ulay values dira. Undefined. Undefined. Okay, so 3, negative 3 din na class. Negative 3 minus 1, this is equal to negative 4. And this is 3 minus 1, this is positive 2. So, drawing na dayon ta class. So, atong tan-awon ang ato sang tan-awon ang mga values sa x o value sa y. So, mo na siya ang atong x values. And these are the y values. Mo siya ang y na to. Undefined. Kana sa undefined class, dira ta magkuan og vertical asymptotes. Okay. Sige. So, unsa to pinakadako? 2 ug negative 2. So, let's draw. You have 2 ug negative 4 day. So, undo. Okay. Okay. So, 2 ug negative 4 atong kapanan dira. Ang sumpayan. Okay, so you have 2 negative 4. Tapos kani. Okay. So we have
Ang value sa tong x unsa kay ito? You have pi over 4. Pi over 4. Sunod si pi over 2. Sunod si 3 pi over 4. Si pi. Si 5 pi over 4. Okay. And this is 1, 2. Then 1, 2. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Okay. So, sa pi, sa x is equal to pi over 4, naa siya sani, kaning vertical asymptote. Sabot tira. Na vertical asymptote sa pi over 4. Okay, so sunod, naputay vertical asymptote sa 3 pi over 4. Diri. Sunod, naatay vertical asymptote again sa atoang 5 pi over 4. Na na siya ka simple class. Okay. So, next is ang when x is equal to pi over 2, y is equal to, pila man ang y? Pila ang y? When x is equal to pi over 2, pila ang y? Pi over Negative. 2, negative 4. So, 4. negative 4. Okay. So, ang isa, when x is equal to pi, pila man si kuan, si y. Y. 2, ma'am. Okay, nara. 2. So, this, sorry class. So, na siya sa 2. So, maghimo ra daw tag U-shape nga mo ana dira. Na. Kung nasa sa ubos, paubos po siya. Then, ana. Okay. So, unsa man ang atong domain? Nagets ra? Kana, ingon ana ra siya class U. Okay, so ang domain nato, domain. Ang domain nato is the set of x such that x is not equal to, unsa man ang mga kuan, mga tanawa, unsa ang iyahang mga nai-asymptote. Pi over 4, 3 pi over 4, 5 pi over 4. Pila ka ang sunod nga kuan nga nai-asymptote? Pila ka class? 7 pi over 4, ma'am. Oh, 7 pi over 4. Unsa man na tan-awang pattern? 1, 3, 5, 7, sunod 9, sunod 11. Unsa man na sila? Mga mga bungkig. Unsa man ang mga bungkig? Mga add, no? So that is pi times k over 4. Mga 4 man na ang denominator na to, no? Sa mga kuan, sa mga vertical asymptote such that k is an odd integer. Integer. Okay. Okay, ang range. Ang range. Man ta nagsugod sa ubos. Negative infinity man na, no? Kay naaman tay arrow pa ubos. So that is negative infinity. Padulong, asa raman tataman? Diri rata sa, unsa pa ni nga point? Taman rata sa? Taman na class. Taman rata sa
Negative infinity padulong kang negative 4. 4. Yun. Haraman po nagsugod sa taas. Sa? Ta nagsugod. Positive sa taas. 2. So, sa positive 2, padulong kang positive infinity. Infinity. Ay, sorry class. Dili ni siya close. Ano na siya open. Na. Okay, negative infinity to negative 4. Tapos 2 to positive infinity. Okay? So, dira ra siguro sa ta. Next meeting na pod ang cotangent. Kay cotangent og kuan. Kining tangent. Dira lang sa siguro to kay basin draining na pod kaayo. Okay? Tira mo? Kaya ra? Kaya ra? Sa man ni akong cellphone na may mga Kaya nun, ma'am. anong orange kaya nun yun. Nagkuan lagi. Nag-alert na pod no? Yes, ma'am. Sige. Sige, So ito na for pod, your ma'am. assignment kay para makatry gud mog solve og iniyo. Sa ngita ko og exercise. Kay assignment na lang. Assignment. Okay. So, okay, ingon anion gihapon ninyo ha. So number 1, sayo nun na ako ang sa sign, wala na to'y plus C ug D kung kintahay class kini. Y is equal to 4 sin 2x. Kung ana class si A, pila si A? 4. 4. Si B, 2. 2. Si C, naa ba si C? Wall. Wala, so 0 siya. 0. Si D, wala po. 0. 0 siya. 0. Okay? Okay, ma'am. Okay. Number 2. So, sa number 2, cosine you have y is equal to 3 cosine x unya plus 2 na dayon. So, diri kinsa si A? 3. Si 3. Si B? X. Okay, si B kay 1. 1. 1. Di ba walay tapad si X? Pasabot na 1 ang B. Si C? 2. Dili to si C kay ana man to, di ba? Kung nay C. Okay. So, lahi na siya. 0. So, C si 0, then D is equal. 2. Okay, so, ana. Okay, so diri akwaon ninyo ang range, kang domain, range, katong amplitude, period. Diri sa cosecant og secant, dili na. Y is equal 1 plus secant, anin na lang. 4x. Give na lang ni. Naman tag. Cosecant ba tong kuan ganina? Yes, ma'am. Cosecant. So, secant dapat akong ihatag. Sige. Cosecant. Secant na lang. Sige be. So, si secant. Isa, ngita ko secant. Yeah, pulo. Yun na lang. Sige, kanina lang oy. 1 plus secant of 4x
Ayaw na lang. Ano na lang plus secant 2x ano na lang. Okay, then 4 you have cosecant. Kita sa cosecant. Y is equal to 3 cosecant 5x. Ay, ayun kay kuan ni. Wrong. Wait lang ha. Okay. So 2 times cosecant